Sa silanganang lalawigan sa Negros Oriental, daw nahimong dakong suba ang kadalanan sa mga barangay Banilad o Badyo na Danpan sa Dumaguete City tungod sa bagyong Auring. Tungod sa baha, nakankan ang pundasyon sa posting may sangpot sa pagkatumba nini. May sangpot ang aksidente sa halapan nga pagkapaong sa kuryente sa duha ka mga barangay. Karong buntag nagbabag na sa kalsada ang natumbang poste. Napugos na lang ang mga motorista sa pagpangita og laing agyanan samtang wa na idayon ang pagpamakwit sa mga rumurupyo sa Barangay Poblasyon 1 nga nagpuyo daplin sa mga banika o sa Banika River dihang mituang na ang uwan o mihubas no sab ang tubig. Wa hinooy nga daot nga mga panimay daplin sa kabaybayuran sa Barangay Tinago tungod sa dagkong mga baod. Nahitabo usab ang landslide sa lungsod sa Valencia apan ginagmay lang kini og wa kayo makaali sa mga agyanan. Wa hinooy gikatahong nakalas og apektado nga panginabuhian.